Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Adversus veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundili aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas ug sa katawhan kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. Mayong buntag ug kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kini nagyapon niyo bus nga lagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyok. Maoy padayon makiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisok. Adlaw karon mahigala nga Miyerkules, pitsa 27 na. Buwan karon mahigala sa Mayo tuiga 2026. Straight to the point. Sa gihapon natagantag pagtagad ang mga isyus nga mahilabot ang lungsod. Nagbagang mga expose, naguna mga reports. Dinhi lamang gyapon mga higala sa atong paguban-uban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Nagunas to may sutanan karon nga buntaga mga kaigsunan. Atong hatagay pagtagad kay regular holiday karon sa tibok nasod tungod sa selebrasyon sa Idil Adha o Feast of Sacrifice alang sa atong mga kaigsunan nga mga Muslim. Straight to the point. Ayaw nga buntag sa mga igsuon nga mga Muslim ang ato mga listeners hab nga mga kaigsuunan nato mahigala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh sa ato mga kaigsunan nga mga Muslim. Ag mayo pagsilibrar karon no sa Idil Adha. Mao kini ang ikaduhang dako og sagrado nga selebrasyon sa Islam dinhi og hinumduman niini ang kaandam ni propeta Ibrahim sa pagsakripisyo sa iyang anak nga si Ismael ngadto ni Allah. Straight to the point. Una sa giingnan nga hulipan kini og karniro. Straight to the point. Katalig pagtagad lubutaga mga kagalaan sa atong pagaban-uban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to So the kini point. nga selebrasyon sa mga kaigsunan nga mga Muslim, usa kini ka dako mga higala nga celebration para nila nga diin si Abraham mga kaigsunan mamaora ni sa balaang kasulatan mga kaigalaan no. Diha sa Biblia kining Idil Adha kay sagrado kini sa Islam diin anda mahigala kadto si Abraham nga iyang sakripisyo si Ismael. Ang nga nila mahigala si Ibrahim. Sa Christian, Abram, no? Ang gisacrifice ni Abraham mo to si Isaac. Nga iyang gihalad mahigala dito sa bukid, dito sa altar, isip sugo sa Ginoo iyang ihalad ang iyang anak. Mga halad mo kani adto mga kaigalaan kay i-sacrifice man mo. Nga patyon mo gina mahigalang halad. So, wa magdaduha mahigala si Abraham sa paghatag sa iyang bugtong anak nga mao mahigala si Isaac nga iyang ihalad mga kaigalaan. Itistingan lang ang iya mga higalang faith ngadto sa Ginoo. Og sa diha nga nakita mahigala sa Ginoo nga grabe gid ang iyang faith, gipugnan ang iyang kamot sa paghansak na unta mahigala sa kutsilyo. Ang maoy gamiton mga kaigalaan sa halad. Og unya dunay karnero nga gipuli ni adtong maong anak. Mao na mahigala ang sakripisyo, mao kana ang selebrasyon sa mga Hudiyo, no? O yuman sa mga Christian, sa mga sukit paminaw, kay naa man na dito sa Wailing Wall. Dito mahigala ilang gituuhan nga dito gihalad si Isaac ni Abraham. Nakaadto ko ng lugar dito sa Israel mga sukit paminaw, usa gina ka place diin gihatagan og dakong pagtagad sa mga Hudiyo kay diha gihalad ni Abraham ang iyang anak nga si Isaac. Pero sa ato mga igsuon nga mga Muslim, lahing ila. Kay ila mahigala nga si Ibrahim gihalad niya ang iyang anak nga mao si Ismael. Inigo si Isaac mahigala si Ismael managsuon ni sila. So mo ni mga kigilaan ang doktrina sa ato mga kaigsunan nga mga Muslim. At nihatagag pagtagad lubutaga sab sa atong pag-uban-uban ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa laing balita, kapulisan ni susi sa pagdaghan karon sa mga insidente sa online booking scam nga mogamit sa pangan sa mga hotels o mga resorts. Straight to the Ato point. sining hatagag pagtagad mahigala kay daghay ng mga na-scam ani. In fact, mahigala si Konsel JP Lau. JP Lau man to diri ami anhi gidatos to si bianan natong Konsehal Santa Fe mga sukit dig paminaw. Ako ning kauban kadto sa TV5 mga higala. Kani anhi gyud kay usa naman sa mga counselors dito mahigala sa Santa Fe. Din dunay mga resorts dito nga gigamit sa ilang mga pangan alang sa pag-scam. Dunay mga online bookings pero scam di ay mga sukit dig paminaw. Straight to the point. Aton nang pagtagad lubutaga no sa atong pagbanuban usab dining atong tulumanon ug inyong tulumanon.
Straight to Sa pagbantay mo diha, mag-book mo mga hotels, simbako oroy o nigamit ni sila sa ngan sa hotels, doon na mga higalay ila kuntahay nga matawag nato mga kigalaag mga transactions nga ikaw nadalang sa ka. Kay naman ang website mahigala sa hotel man pero lain na di ay nag-control mga sukid di paminaw. Straight to the Daghay mga binuang ron sa online mga kaigalaan. Nakatari pagtagad na butaga sa atong pagbanuban usab dining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Samtang sa laing bahin na po ka mga higher institution sa Central Visayas nangayo na og uminto sa tuition fee ug ubang bayranan alang sa tuig school year 2026-2027. Straight to the Lain kining increase na sad sa bayranan mahigala sa mga eskwelahan. Straight to the At pagtagad na butaga sab sa atong pagbanuban mahigala ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Samtang sa laing bahin kahugpungan sa mga taxi operators dinhi sa Subo formal nang nipadangat ngadto sa korte sa ilang pagkwestiyon sa pagsulod sa dugang 1,000 electric vehicle franchise dinhi sa Metro Cebu. Straight to the point. Protestahan ni sa mga taxi operators mga kaigalaan anong ni aman nila dagandagan ni mga 1,000 mahigalang electric vehicle franchise nga ni aman sa Sugbo mga sukid tig paminaw. Ano ni kalit man lang ni kinsabay connection ani inday nga paspas man nga nakasuod. Ato sining hatagag pagtagad lubutaga sa atong pagaban-uban ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa kauluhan atong gisundan ang mga panghitabo may gala sa Senado kay mura man ang kalakihag nagubot pa sa lukot. Niadtong adlaw Lunes perti mahigalang debate sa mga senador. Grabe mahigala mga presentation sa atong adlaw Lunes, tensyonado mga higala ang Senado. Gahapong adlaw medyo nabawi sa unang portion mga kaigalaan sa sesyon sa Senado kay si Lito Lapid o si Pia Cayetano mura mga higala dunay mga og sa kuan pa ni kumpleto rikados ning atong Senado ron. Doon na mga higalay away debate sa politika, dunay hapit magsumbagay mga kaigalaan, dunay hapit mga higala nga nagka-personalan si Kiko Pangilinan o ingon man si Robin Padilla nga gihimuan nilag mga memes mahigala nga gumikan sad mga kagalaan ing Sharon Cunita. Gahapong adlaw sad may nakapadayag mga higalag nakapadayag sa ang gibati si Lito Lapid ngadto ni Pia Cayetano. Murag kilig-kilig moments mahigalang Senado kagahapon unya murag good vibes na nato magsugod mahigala. Naunsa ba mga kaigalan sa hinapos nga bahin nga nagka-debatihay ang mga senador og niresulta sa pag-walk out mga kaigalaan sa minority block. Straight to the point. Anong ni walk out man ning minority block? Unsa man di hinungdan ani? Naunsa man ning hitabo agyod? Ato may galang hisgutan ha. Angay ba silang mo walk out in Daikin or dili? Angay ba unta sila mahigalang mugawas? Daw ni protesta sa mga kaigalaan, ni walk out sa Senado, ni walk out sa plenary. Unsa may gisgutan di ay? Atong tanawon ha, atong objective nga pagtuki mga kaigalaan tagan tarig pagtagan rumutaga sa atong paguban-uban ining atong tulumanon inyong tulumanon. Straight to the point. Unsa may ilang gi-walk outan? Unsa may topic di ay? Kinahanglan bang mo walk out at tumong topic? Dili ba sila makig-discussion mahigala mo kig bill to bill o debates mga higala debate with a majority block sa Senate? Ngano ni resulta man sa pag-walk out? Unsa may topic tayo? Unsa may gisgutan? Pagkontra sa nila sa kinini ang video footage, video presentation ni Senator Amy Marcos. Straight to the point. Ato sa nagpagtagad rubutaga sa atong pagaban-uban ining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa laing bahin ng ombudsman mupasaka na ugmang adlaw og kasong plunder og uban pa mahigala mga kaso. Batok ni Senador Jinggoy Estrada ngadto na sa Sandigang Bayan may labot sa flood control issue. Straight to the point. Yung flood control issues mga higala pati daghan na involved ani. Pati daghan na involved ay. Pero si Senator Jinggoy ragod og angayan nga pasakaan si Senator Jinggoy sige pasakae. Pero kumusta man ang uban? Kumusta man ang mga congressmen? Kumusta man ang mga allocations nga daghan kayo sa flood control? Murag hilo man si Boyeng Remulla. Muna nga magduda ang mga tao gi-weaponize mga kaigalan ng ombudsman no mga panahon na. Straight to the point. With due respect sa taga-ombudsman ha, kay kining ombudsman mahigala ni salig ta ining maong institution. But karon mahigala under the leadership of Boyeng Remulla medyo dunay mga questions. Nga dili malikayan mga sukid tig paminaw. So buot mga higalang pasakan og kaso si Jinggoy Estrada ug bang adlaw na timing sad mga kaigalan nga nagsingabot na ang impeachment trial ni Vice President Sara Duterte.
Straight to the point. Ilag yung piang-piangan mga higala ang majority. Ilag yung mga higala ang gigamit ang gahom. Aron pag piang-piang mga higala sa majority. Kini may relasyon gihapon sa impeachment case batok ni Sara Duterte. Straight to Kini the atok point. dili mga higala, real talk ning ato ha. Isod kayo nang mag-analyze ka mga higalaan nga murag lutaw kayo. Kinato klaro-klaro gini. Nakatalig pagtagad do butaga mga higalaan ang laing gihulga mga higala si Senator Joel Villanueva, Senator Chis Escudero, yapay hulga may galang Senator Bato de la Rosa og ni Senator Bungo. Straight to the point. Ato ni hatagag pagtagad karon mga kaigalaan sa atong pag-uban-uban ining atong tulumanon inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang net satisfaction rating ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nitibugsok sa new record low nga 33% nitong buwan sa Marso gikan sa 40% nitong buwan sa Nobyembre 2025 base sa social weather station sa survey. Straight to the point. Ato ning tagag pagtagad mga kagilaan kay atong tagaag i-check na to pagklaro day kay ang report day ken mi tibugsok into negative 15 ang kang BBM negative 15 base mahigala sa report sa Inquirer. Ato ning double check kuno day ang net satisfaction rating ni Presidente BBM nag negative 3 man to karon ni asenso kana negative 15 na. Atong i-double check mga kaigalaan, no? Kay naunsang kalakihan ng mga kaigalaan. Ako lang basahon ang SWS survey labot ani para mga higala nga maklaro ta lang, no? Factual lang tama kaigalaan na unsang hitabuan din ngano man nga ni tibugsok man og maayo ang rating ni Presidente BBM ining kalakiha. Straight to the Kini point. og uban pang mga isgutanan niyo mabati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo sa 93.9 IFM.